Hi guys, good morning. Karon guys, mga tumig hospital kay ako ni si Relo na kuan follow up check up kay ningon mo gutong doktor nga kung mahuman yang kuan nga dili gyapon mo wa gyapon alibyo magsige gyapon siya ubo ipadala lang dito kay aron ma-x-rayhan. Aghutuyaon pa siya guys dayon nagsuka dayon. So adto ta sa hospital. Ang laba ko pag una sa mga habol kay schedule man sa tubig. So nagbaon ko sa tubig pod. Salamat kay Ate sila sa tumbler. O payong relo na, init. Kaya kong tuloy. Pagsakay-sakay diha kay di pa kapugong si Duydoy kay yang kamo ti Duydoy hubag ka sa nga tanan. Mag-try ka brami guys kay dili si Duydoy makadrive sa motor yapon kay yang ay makapugong man siya pero dili kay basta bugat kay yang kuan kamot na hubag ayo. Init na guys. Siguro na po sa mga kasi. Adtuhan mi guys kay nag-upload pa ko pag una kay kahapon wala ko nag-upload kay kuan ikan mo nagbayad sa kuryente sakit tiga akong ulo matong wa na lang ako gi-edit wa na lang ko nag-edit pero hanggang mama na human ako gi-edit na upload na ko ya mama kagabi ako may ako naka-upload amot niya akong ulo basta kay makuha nga ni kong init nga mainitan nga ni ko labi nagkuan nga nang inani maglakaw-lakaw pagkagabi na mura sa kabuak akong ulo sa kasakit na wala lang ipaho katulong na kapag sayo aron pag mata na sa buntag may atong pamuhon-pahon. Sarilo na akong ipapayong among payong isa nawala nabiyaan to na ako ang payong na mo isa pagtugbong drillness. Bugat ang tubig kinadakan ng tumbler dugar kita pakasakay basta agatang tag-tricab hulat pwede ta maghulat bitaw guys kaya dahan kay tricab agi. Mama kuan ni Relo na nga ang tambal niya mahal mo ang tambal gani tag 40 gid tong isa na tong isa nga tag 38 mahal gito yung tambal pero man uli ang ubo kuan ko to ka resita iya ha isa duha tulo 40 tong isa katong yang paaso 48 ka buok tag 40 nya o mangyapon nya katong isa tag 38 ang katong duha di ay nya mangyapon siya na uli sabi ko bag ma-okay na kina ato mahibalaan tani karon guys sa x-ray kay may mo tong doktor nga pa x-rayhan siya kung kuan magsige gyapon siya ubo gabi nagsuka na siya gabi paghuto yan suka dayon kini sila guys no sa una mugya po niya sa una sa kuan pa ya murag tulo ka tuig butang sa pistawil ni likod katulong ni siya ka tuig subaka ya po ni siya karon gibalos pag pila na yung edad Basa kayo. di kasi di kato ka pinang likod laki sa sige pa katong tampis tabi ayaw pag ikuan sa bra pa ilalom katong tampis tabi nga dako di ay mong nadala Itong pink. Aman to kuan na ni mong buhok di
basa na kayong likod mo pa ganin na kuan. Bukan na idalo-dalok. Stress na nila si Kuan na sa Idalo ko. Stress na nila si Pagod. di siya kuan guys kay dili man gid ni siya ingon nga tanto nga hubakon kay gihub kuan ni siya sa una tulo ka tuig siya karon naman gibawas nga pila na yang edad. Si Mimi gihapon kana nun si Mimi gyud kay balik-balik kina siya sa kuan sa una kay hubakon gid na siya. Baka na si Relo na sa una hubak ya po ni siya tulo ka tuig na nakuan raman gibawas dayon pag inig 13 na niya. Kuan na ng payong lang kay muna sa nila malimtan lang. Dili na ako magpayong. Ipos mo ko ni. Ipusa na na kay sakay na matag-try-cab. Patong payong-payong na ako tong isa na biyaan ni noon sa ako nakakuan kung asa to na ako nabiya eh. Agkapuyan magugkog na ko'y gabit-biton guys kaya makabutang na gani na impas yun. Muna yung payong na ako. Wala yun. Amin nakaisod ako na sa bagdi. Kaya mo pa hinatag na ni ma'am. Hinatag na ni ma'am na payong. Pila didi ka po? Dua? Isa. Hapit na alas 12 guys. So pa may nakasakay. 10, 11, What na lang gid mi danig try-cab kaya 3 ron. hours? Pagalauna, ditso na namin sa hospital. Nakay, para, Panagtulugan mo ito na. ha? Panagtulugan. Hindi na taman yun to. Di na ako na ipapanyod to si Rilona guys. Gusto pa ka manyod to? Igutom ka? Gamay naman ko ba? Gutom na daw siya guys. Uli lang sa tata. Bagla na pala trek ka baglabay din na makasakay abutan ko tas 4. Kay kung maguli mi karon daw mga niud to. Namahinay kanon dito no. Gamay. Pero di na lang gini maguli guys. Magkuan na lang mi hulat na lang gini may try cab nga makasakay mi kay aron kuan. Dito ko na ni si Rilona ipapanyod to sa ubos. Ila ni Ate Karin. Sina? Ha? Sina? Ate Karin. Kita na. Dito taman yun to gani. Kita gina ang. Ila Ate Karin gani. Lido. Ha? Lagbas. Karinderya. Dami. Lagbas na. Damay man mo lagbas. Dito na ako si Rilona ipapanyod to ila ni Ate Karin guys. Dito ila ni King Sabaw. Ano pitong dapit sa itong parkingan sa mga tayo? Maniod to na namin daan sa Balingon karon. Ana ay maglapos sa ospital kay udto naman. Ay, pag ano na taman ito, talisayan para ubod si tatay. Talisayan. Tasayan taman yun to. Wala lang, inani oras lang. Wala, yun to na yung tatay lang. Mas dusi na sila break lagi. Itong dito ko. Buo sila ron. Mas dusi na mag-break sila. Lami mo ko to sa King. Nagtry ka po. Lami to sa King Sabaw. Try, kuan lang. Para lang. Para ka lang. Inamang hits ta. Oh. Hindi eh. Abi pag try ka, hindi eh. Kamalan baboy. Perbahanan mit baboy guys. Abkas ito siya na eskwela. Si, Ito ang maglabay. kikap-kap din na siya. Switzerland? Si Nicole. Ano ni ko? Umot lang. Hindi ko alam. Baklay mi danig guys. Naritry ka ba ito sa unahan oh. Naguli din siyang hirgi ka na masayro. May gagaw ni Alan pero wala man ang kuwan. Wala na masayro karon. Nag-relax. Kayikan na siya sa Cagayan nag-deliver sa Atsal. Nabuntag naman nag-uli. Naman na karon nga wala siya pamasairo. Basing unya na siya sa gabi nga masayro. Naitry cab na to. Sakay try cab karon kay naa si Anghel. Si Anghel.
May gani ka na ingon si Chichi nga naa si Angel naguli. As noibi pa Ako mi ni dito ng Angel hulat. sila. Wala di siya mamasero. As noibi pa mi ng hulat. Kung nag-on pa siya, Pata na to. maglabay na 5 laling. Dali na po mi naghulat guys kay naniud to pa si Angel. Wala na ako piso na eh. Aman di ay. Ulit, wala na ako ulit. Ano nakulog-kulog pa magka-wifi nga adto naman ta. Ay nala. Manas yung hilot panyud to kay napanda nag-try cab. Kami guys so paminan ito pero papanyud to kunis. Anyud to minirilo na ito sa balingwan na lang. Ana mi maglapos sa ospital. Kaya narabas na ang cellphone ni Alan kaya mag-overtime to si Alan. Hindi ko na sa hapon. Ha? Di ba alauna naman sa dangkuan sa ospital pag human na to panyud to. Good, si Brianna ba? Dito na dahil ta sa kuan. Tapos alas 9 pa may nagawa itong tri-cab. Di oras? Alas 9. Sino oras ka ron? Dala! Kishik. Wagi na tri-cab na lagi. Ako, balingan. Balingon na mi. Sakay na kami guys. Balingon na kami guys. Malilid. Chati na. Balo na ko siya. Si Angel ang magsakyan. Yan guys, nanyod to minirilo na. Sa talisayan na lang minanyod to guys. Kaya nag-diretso na lang akong tri-cab nga magsakyan. Napalapos na lang may payon sa talisayan. So nanyod to mi pag-una guys kay gutom na si Rilona. Ito order na din ko sa mong sudan na namong kuan lauyang baboy ang mong ipalit daw pusit yung Rilona po dayon gi-fried nga baboy karne karne nga gi-fried usok kay lang sounds din guys kay nani sa taas nami sa 3rd floor sa Talisayan Merkado ang ilalom na ni isdaan ang ibabaw din may kananan kusog kay lang kuan sounds nami sa 2nd floor di ay dili 3rd floor 2nd floor muna ilang kuan din ni kananan sa kuan hapsay ang ilang merkado din sa Talisayan kay gilain nila ang kananan gilain ang isdaan gilain ang mga kanang may mga isnakan munang sada ang ilang kuan din sa merkado sa Talisayan limpyo hinlo ang ilang mga kananan po diri dapita. Kaon na din ta guys kay gutom na. Hapit na alauna. Diretso na din mi sa ospital inig humana mo pangaon. Kaya ron kay alauna naman dayon. Kusog kay lang sounds na ni guys buto-buto. Buto-buto ilang sounds. Mga unta guys, pangantan niyo tanan guys.
Hi guys, may gabi so nakauli na mi guys, no? Nagabinan mi guys, kaya nga no, alauna naman mi nakapakuan dito sa ospital niya. Ang doktor, alas 3 na nag-duty, kaya may ilang pang daghang kay pasyente. Daw, ang x-ray ni Relona, sunod pa daw to si Mana mahibalaan kung sa'y resulta. Nga karon, abi man ako kung follow-up check-up na taghan pa kay resita. Di ka kuan. So, dili sad napasya paso. 28 ka paso niya guys. Ang akong napalit 5 pa lang. Kuan na siya 2 times a day. Ay di. Isa na siya. 6 kada 6 a.m. 6 a.m. to 12. Sa isa kadlaw, kaduhara ni siya. For 7 days. Alas 6. Lagi. Pagkuan, mo tawag na to ang igagaw ni Alan kay igagaw ni Alan mo naman na siya mo nasa x-ray na manawag ra daw siya guys kung unsa na resulta. Nagresitahan si Relona daning amoxicillab kuan kabuok ni siya pirang nilok din amoxicillab pila ba ni kabuok 14 pero kuan na siya guys isa 2 times a day yapon dahil di ay 2 times a day pero okay ra guys kay bahala dia palito na ito resita wala na siya nagkuan wala na siya kakuan ang doktor ganina nga i-admit siya nga pwede ra makaresitahan dok amo ning resitahan lang ko niya kay kapoy kayo kung naka sa hospital no di sayon Namihilaan. Unsa? Sila sa inject. Kapoy kayo guys basta na sa hospital basta nagyan ko ni doktor ganina na dok paresita na lang mi amo ning resitahan ko niya balor og isa ka semana pod nga tambal nahinayon na ako nigpalit kani og taman panisa sa pakaron Lunes ay Martes, Merkulis, Huwebes makapait ko Bernes na ko palit na yun. So daghang salamat sa inyong tanan-tanan guys. O nagabinan man mi kaya nagikan mi dito alas 5:30 naman hapit naman alas 6. Babay na sa inyong tanan. Ayaw pag-inganaan ng Bix mi. Nagpalit na lang po din kong Bix kay para kung anon siya. Kung ako yung Bix nga i-haplas niya. Sige na ni kaya mamawag pa kong baboy mi. Dahan ko salamat sa iyong tanan guys. Bye bye guys. Love you all. Amping tang tanan kanonay. God bless to all.